Happy premiere ka lang. Isum tapos kayo mag-drop ng ticket. Hindi ako. Ako na yan. Lobster. Lobster. Ako ako ng lobster na lobster. Wala na. Kuya, diniyaya tawa ko na. Mama ko na na. Kuya, na lobster. Nagtat pa na. Ano? Asa mo? Puro. Puro tatlo. Asa na? Asa na? Ambot. Nason. Katong makaon. Pag makapalo ko ni Kuya, tag-out ko sticker ya. Tala. Tala,